Alright, maayong adlaw sa tanan, maayong buntag diri sa laing dapit sa kalibutan o maayong gabi Pilipinas, maayong hapon din na sa itong mga friends sa Saudi Arabia. Kumusta naman mo? Reminder di ay sa katong gaapil sa atong klase sa Chain Breakers Grace Study karong umabot nga Friday na atay ka ng communion din sa Zoom katong nasa klase o hapit na may mahuman katong gusto mo enroll ani please contact lang ko kung interesado mo to learn more, to learn deep about unsa jud ang atong identity din sa Ginoo. Alright, welcome sa ato ang Chain Breakers Grace Ministry Daily Dose of God's Word. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga kanang wala jud ta nahutdan og kanang i-study every day nga kanang unsay tawagan na kanang dili ganing mga ready-made nga mga dili ready-made nga mga studies nga mura gani o ganang unsay tawagan na kanang mga dilata ba nga kung unsay available mo na lay pick upon. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay kanang 2 days or 3 days before ginastudihan na ni nato. That is why nga para sa to siguro bag-o kaayo ni kay kanang nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyang kusog sa Holy Spirit nga gitagaan ko niya og knowledge and wisdom ani. And since kay stay home dad ta, stay home nga papa, naatay time nga mo study gyud ani. Alright, ato ang topic karon is about goodness. Ang kaning goodness nganong ato maning i-appeal sa atong study nga ang goodness good naman, di ba? Now, mo ni problema karon kay maubaya ning issue nato. No, mo ning issue sa ato ang kanang atong itulisok sa uban ng mga tao kay tungod dili sila good, or pwede gihapon nga tungod moingon ba nga dili man atong goodness may makapaluwas nato, pero ironic kayo kay gumingon tag dili ang goodness mo ay makapaluwas nato pero kita mismo paninguha ta pinaagi sa mga balaod to be made good, to be made right before God, which is kanang wala na gi storya sa Bible kundili gistorya mo gani na pero against si Paul ana mismo or bisan si Jesus. Now karon daghan gaingon kung moingon gani ta goodness ba, daghan gaingon nga buta na to si Duterte ha, si President Rodrigo Duterte. Rodrigo ba niya pangalan, di ba? Si President Duterte, ako Duterte ko, pero I don't care kung kinsay presidente din ha, suportahan naton si Mayo. But si Duterte lang karon ibutang nato nga daghan gaingon nga good si Duterte kay tungod ang iyang leadership as a president, di ba? Og daghan pod gaingon nga kuana maldito na si Duterte kay tungod lagi siyang baba nga kusog kayo mamalikas. Mao na karon, until karon wala gyud ta kabalo sa sakto nga tubag unsa gyud ang standard ni God about sa goodness. Nganong nagbuhat man ta karon, nganong maghisgot man ta karon about goodness. Di ba katong mga niagi ning hisgot about sa katong 2 Chronicles 7:14 nga if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek and kanang gingon ni God nga I will I will forgive their sins mo ni mo na dayon gahapon naghisgot ta og 1 John 1:9 about forgiveness mo ni mo na dayon nganong ato ning husgutan ang goodness. Kay ang goodness si God na, okay, si God na ang goodness niya. Karon ang problema man gud nato karon is kana bitang the way ta mo tan-aw sa lain nga simbahan moingon dayon ta nga kana sila dili na sila good kay sa although wala ni nato gistorya pero naani sa atong nahuna ug naani sa atong kasing-kasing whether you like it or not. Kay kung ako'y pastoryahon, naana sa akong nahuna ug naana sa akong kasing-kasing sa una. And I don't think
I don't believe nga ako ray nakaunahon-ana sa kapila ka millions of Christians sa kalibutan. Ako ray makaunahon-ana, di ba? Nga kanang moingon ko nga ako ray maayo. Kay nga naman, kay nagsimba ko sa tinuod nga simbahan. Ako ray maayo kay kana silang mga Baptist, kana silang mga Katoliko, kana silang mga Pentecostal, mo na kaning mga, for example, Seventh-day Adventist, kanang lain na ilang pagtulunan, lain na ilang doktrina. Mao na we are the only good church, di ba? So mao na ang problema din na karon, wa ta kabalo kung unsa gyud ang standard sa goodness sa Ginoo. Now, kung wala ta kasabot sa, for example, may tang kita ang good, dayon mabalik dayon ka na ganing di ako mismo ha, to be honest lang, di ko kasabot mo ingon ta nga kita ra ang good nga simbahan kay tungod nagsimba ta ani nga simbahan kunuhay nga mo ay nagtudlo sa kanang saktong pagtulunan. Pero naagihapon sa ato ang hunahuna sa atong kasing-kasing nga moingon ta nga I am not good, only God is good. Di ba? Gadwell gihapon ta ana nga idea nga atong ginaingnan atong kagalingon or naay mangutana sa ato or for example sa mga sermons moingon ta nga I am not good, only God is good. Unya kanang naatay mga paborito pa yun nga mga passage ana. Kanang giingon sa Romans chapter 3 verse 10. Kanang giingon nga no one is righteous, not even one. Di ba sounds spiritual? Pero nga ako ang ako of course naana siya sa Bible. Naana siya sa Bible. It sounds spiritual but we have got it wrong. No? Sayop kaayo na. Sa tinuod lang. Kaya nga naman, again, kanang mga sermons bitaw nga ginapanghatag sa mga preachers, mura na sila gahatag og kanang again chemotherapy sa usa ka healthy nga tawo. Nga instead, ang imong ihatag sa usa ka healthy nga tawo, vitamins na lang to keep him going. Ngano na gani? Nga di na niya kinahanglan og kanang mga tambal sa mga masakiton. Kaya nga naman healthy naman na siya. Mo na kitang mga believers, kung naa ka kang Jesus and si Jesus naa sa imuha, healthy na ka. Di ba? Ang dapat sa ato vitamins kana renewal of the mind. So karon naa na po tay i-break nga another link sa chain nga kanang ga-bind nato sa in captivity, no? Tanaw na to. Katong usa natay duha ka buok passage karon nga itakol. Okay? Kanang first nga passage is Romans chapter 3 verse 10. Kanang giingon nga no one is righteous, not even one, which is mo na atong ginakuptan pirmi. Og ang usa katong ingon si Jesus mismo nga why do you call me good? No one is good except God. Bantay mo na, bro. So maglibog ta unsao nato og identify sa atong kagalingon. So ang mahitabo na hinuon mo end up ta nga mo ingon nalampod ta nga no one is good, not even one. No one is righteous, not even one. Bisan ako dili ko righteous, dili ko good. Pero pangutana sakto ba na siya igsoon? Amigo, call, ante, sakto ba na siya? Now karon adto tas pinakauna. Itakol na to first katong giingon ni Jesus that sa Luke chapter 18 verse 19, why do you call me good? Ningon sa Jesus, no one is good except God alone. Now karon kahunaw na ako, what? Ningon si Jesus ana. Nganong wa man niya gi-appeal ang kagalingon? Unsay gakahitabo dinhi? Diba? Si Jesus lagi. Kana si Jesus ba katong nagpalansang sa krus? No? Katong si Jesus ba nga atong ginatawag nga the man who never sinned a day in his life? Nang karon pangutan na unsay gakahitabo karon? No? So, atong tan-aw na siya contextually. Now, karon adto ta sa kanang pinaka first jud nga passage, Luke chapter 18 verse 19. Nganong nakastorya man si Jesus ani. Okay? Dinhi, we will be able to understand this passage kung mahibaw-an sa nato nganong gisulat man ni Luke nga libro. Okay? Tanaw na to. Si Luke, kani si Lucas, usa ni sa mga disipulo ni Jesus nga kanang later on nahimo ni siyang kompanyon ni Paul, ni Pablo sa kanang missionary works niya. No, kabalo na tanan nga si Paul kanang doktor na siya.
and he was the only Gentile nga disipulo ni Jesus, and the rest of the 11, no, katong naapa si Judas, puro sila Hudiyo, puro sila Jew. Pero makaingon tag Gentile lagi siya, pero he was living like a Jew and a Gentile gihapon, kay tungod doktor lagi siya nga kinahanglan sa iyang trabaho, he would be working for both communities. Di ba nakuha na to? So karon si Luke, he purposely wrote this book to present an accurate account, no, an accurate account of the life of Jesus, no, and iya pong i-present si Jesus as the perfect human and the perfect Savior. Mao na ang purpose ni Luke sa iyang pagsulat aning libro. Nganong gitawag man nga accurate, kitungod nakita nato nga kani si Luke, kung mayong kag doktor atong panahon na, kabantay mo na mga doktor karon, mga smart kayo, mga bright, kanis Luke bright sa kayo ni, no, kung mayong kag accurate kani mga doctors, kabalo ni silang ginabuhat, accuracy gin ilahang ilahang tumong. So dinhi nagpasalamat na nga napoy kanang doktor nga bright nga kuan ba, nga kanang disipulo si Jesus. No, kabalo gyud si Jesus, wa lang siya nanguha og mga kuan, kanang mga mananagat. Di ba? Napot siya gikuha nga kuan, kamao mo yapon kwarta, kamao mo nambal, ana ba? No, mix kayo. So karon kabalo na taon sa purpose. So ganihan nakadungog ta nga he was also a perfect human. Pero kung moingon tag perfect human, din ingon si Jesus sa Luke chapter 18 verse 19, "Why do you call me good? No one is good except God alone." Sato pa, iyang gina-claim yung kaglingon bad lugar siya, kay unsa man ang opposite sa good, di ba bad? So unsa gyud kahitabo dinhi? What does it mean nga niingon din nga kuan kanang niingon si Luke nga ning sulat kuan ni, kay my purpose is to present God, to present Jesus as a perfect human. Nya karon dili day siya perfect. Kay mo to iyahang reaction sa usa ka religious leader. Now kinsa man iyang istoryahan atong sa Luke chapter 18 verse 19. Jesus was talking to a religious leader, no? Kanang religious leader ning duol na siya kang Jesus. Kay nangita na siya og reassurance, gusto na siya makadungog siyang reassurance, kanang assurance ang salvation ba, no? Kay kana nga religious leader, Hudiyo na siya, dayon nakadungog na siya sa una kang Jesus, nga asa na siya dapit sa Book of Luke gihapon, nga naigiingon din nga some heard of his teaching and they were amazed. Nganong na-amaze man sila sa teaching ni Jesus, kay tungod ang teaching ni Jesus sukwahi kayo sa teaching sa mga Hudiyo, sa mga Israelites, sa mga Pharisees. Kaya ang mga Pharisees, when they teach according to the law. Pero si Jesus, when he taught that kato sa una, ang iyang pamaagi is pamaagi sa grace, no? So naay sumpaki sa law og sa grace. Mo na niingon ang account sa Book of Luke gihapon nga they were amazed at Jesus teaching, kay lahi ra gyud ang mga panudlo ni Jesus. So karon makita nato nga we have the same problem. Naatay the same problem karong panahon na bitaw. Gahapon atong gi-studyhan gahapon ang 1 John 1:9 nga kanang nagstorya ta about kanang not all believers bitaw karong panahon na. Dili tanan believers, or kung ga-claim kang Christian ka or ang uban ga-claim nga Christian, dili sila kabalo, dili sila sure kung luwas ba gyud sila. No? Kabalo mo unsay tubag na lang, moingon sila nga, Ginoo na bahala. Basta nagbinuotan ko, no? Basta magminaayo ko. Mo na kung every time masayop ang usa ka believer nga kanang di kabalo siyang assurance sa iyang salvation, every time masayop siya, daghan this is 1 John 1:9, kay ngano man mahadlok man siya ipanis sa Ginoo, which is wala gyapon na sa Bible, no? So atong makita nga kaning ato ang study karon sa Luke chapter 18 verse 19, mo connect ni siya sa atong study gahapon sa 1 John 1:9, no? Nga kanabitang to be good, we have to constantly use kaning 1 John 1:9 bitaw kanang
kanang God is kanang faithful and just to forgive us our sins, di ba? Kung atong i-confess atong sins, kinahimo ni natong 1 John 1:9 nga daily cleansing, murag sabon ba? Kasala ko para mahimo na po kung good din na sa tubangan sa Ginoo, manabon na sa 1 John 1:9. Di ba? Which is igsuon dili ang 1 John 1:9 again, kung wala mo naka-appeal sa ato ang study gahapon, pwede ninyo i-review para mahibaw-an jud nato nga kaning 1 John 1:9 dili ni para sa atoa. It was addressed by John to the Gnostics. So again, bitaw kung si Jesus mo balik karon, kung si Jesus mo balik karon gabi like a thief nga wa ta kabalo, di naabtan ang usa ka tawo, ang usa ka Christian nga nakasala, then wala siya chance ba kin nagkalit lang abot si Jesus, wala siya chance nga mangayo og pasaylo. Ang pangutana, impierno ba siya? Di ba? So ibutan na to 20 ka tuig, 50 na sa katuig nga nangalagad sa Ginoo, din kato nga higayuna naabtan siya nga nakasala. Di ba? Naabtan siya nga nakasala. Sa to pa impierno lugar siya. So again, to be forgiven, igsoon, amigo, cool, auntie, to be forgiven, kinahanglan na shedding of blood. Kay kung wala shedding of blood, wala joy forgiveness. Kaya mo nagiingon ni Paul sa Hebrews chapter 9 verse 22. No? There should be shedding of blood, because without the shedding of blood, wala joy forgiveness. So today, mo ni mahitabo sa uban. Magsige ta gamit sa 1 John 1:9, himuon na tong sabon, pero sa tinuod lang, humana ang kuan, di ba, shedding of blood. Pero kung gusto gyud ta mo gamit ang shedding of blood, now karon to be forgiven kay ang uban, balo pa mo, to be honest lang, ang uban karon kay tungod anang tradisyon ning root na gyud, murag ning sunop na gyud, murag ning si tawagan na ning mancha na gyud sa tuwa ba, no? Kay tungod di ta ganahan nga mubuhi ana, ato lang pasabtondaan nga kung gusto ta mapasaylo, 1 John 1:9 gamiton nimo. Before ka mo gamit sa 1 John 1:9, adto sa merkado, palit kag hayop, palit kag kuan dito kanang kanding ba ron sa baboy, dayon imong paliton, imong luglugon ng liog para na ay mo shed nga blood. Then dili lang ka na igsuon. Sa 2 Chronicles chapter 7 nga naay altar nga gi kanang prefer gyud ni God nga kinahanglan adto i-shed ang blood. No? Katong temple ni Solomon. Now, palit kag ticket adto kag Jerusalem, pangitaon nimo temple ni Solomon, dad-a ditong kanding imong gipalit sa inyong merkado, paula ditong dugo aron mapasaylo ka. Kay ngano? 1 John 1:9 is not enough sa tinuod lang. Kay kung magsige kag gamit sa 1 John 1:9, magkaanam kag musamot kag pakasala sa Ginoo, kay ngano man, sige kag gamit sa 1 John 1:9 nga di ka gapaula og dugo. No? Kay ngano man, wa man tay salig sa gipaula nga dugo ni Jesus sa cross. Mo ni gakahitabo igsuon. Sige ta gamit sa 1 John 1:9 kay para mahimo tang good dinha sa Ginoo, then wa ta kabalo nga nakasala na hinuon gihapon ta sa 1 John 1:9 kay tungod wa lagi ta gipaula nga dugo. Unfortunately, mo na giingon sa Hebrews chapter 10 verse 1, no? Kaning mga sacrifice ni ingon si Paul, the sacrifices under that system, sa system ni Moses sa una, were repeated again and again, year after year, but they were never able to provide perfect cleansing. Nga naman, ang pangutana is kanusan namatay si Jesus 2,000 years ago. Di ba? That is why Paul said sa Hebrews chapter 10 verse 26 nga, there is no more sacrifice for sins left. Kay human na. Di ba? A permanent sacrifice was done para sa ato ang mga sala. No? To deal permanently sa ato ang sin problem. Mo na atong sala igsuon gahapon sa wapatan na tao, no? Karon og atong mga sala nga mabuhat ugma o sunod ugma, gipasaylo na sa Ginoo, whether you like it or not. Don't take my word for it, study it. Okay? No? Kay ngano man igsoon, Jesus cannot come down, dili siya pwede nga manaog saka na sa langit, sige palansang. Sa tinuod lang malata ng lawas ni Jesus, ayang pisikal nga lawas. Mo bitaw na nga pagkahuman palansang,
ning lingkod na siya sa tuong bahin siyang amahan, kay once nakalingkod na siya, human na. Pero ang mga pari sa una, ang mga Pharisees, sige pagtindog. Kay it means, kung gatindog sila, tradisyon na, nagpasabot nga, wa pa sila na human. Katong mga Levitical sacrifices, katong animal sacrifices, it could not deal permanently sa atong mga sala. Muna, however, bitaw, kaning once and for all perfect sacrifice of Jesus on the cross, kani siya, it dealt with our sins permanently. No? So sa ato pa, there will never be another, there will never be a need for another sacrifice. Kaya nga naman, ang blood ni Jesus wiped the record clean forever. No, kaning daily asking for forgiveness of the Jews, katong sa una, even karon, pinagi ng 1 John 1:9, usa na lang, usa ni ka-reminder sa tanan sa tua, katong sige paggamit ani, nga, makasasala jud ay ko, no? That I am always in need of the atoning sacrifice for sin. Even though, nga kabalota sa gibutang sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, nga gideclare na tangan new, no, di ba? The old has gone, the new has come. So karon magsige gyapon tag-ingon, I am a sinner. I am a sinner. I am not good. God is only good, mo ni mo na. So mo ni den unsa di kalainan sa usa ka sinner ug unsay kalainan sa usa ka tawo nga sa usa ka believer nga makasin. Okay? Number 1, making a mistake. No? Making a mistake versus calling someone a sinner, layo kayong diferensya na igsoon. Nga naman, because a sinner, kanang sinner, is an occupation. Iyaha yun na, trabaho yun na niya. No? Nagpasabot nga, wa yun na siya kang Jesus yun. Wa na siya gasalig kang Jesus, unbelieving yun na siya, kanang unbeliever yun na siya. Di siya musalig sa mga finished works ni Jesus, wa siya kailan ni Jesus, mauni mo na. Ang usa, nakabuhat lang siyang mistake. Okay? Making a mistake is basically just living as human, igsoon. Kaya nga naman, we still live in a corrupt world. We make mistakes. Mo nag-ingon ni James, sa James chapter 3 verse 2, naingon si James, we all make many mistakes. Huno na, kinsay gistoryahan ato ni James, kinsay audience niya ato. Nangingon siya, brothers and sisters, it means nga mga believers iyang giingnan ato. Does it mean they are sinners? Sa ato pa, impierno sila tanan? Nya, karon kita. Kaya nga no, mauto akong pirmi pangutana ba? When was the last full month nga wala ka nakasala? Full month ra gani na. Di ba? How about the whole life di na gyud ta kasala? Mao na confident kaayo si James na ingon nga we all make many mistakes, but once you're in Jesus, once you're in Christ, once you're in. Di ba? Again, akong balikon, Jude chapter 1 verse 24, naingon din ha si Jude, that God is able to keep us from falling. Capable siya kay tungod kanang powerful siya to keep us from falling. Dayon, Jesus will present us to His glorious presence sa iyang amahan without sin, without a single fault. Basaha igsoon, taganti ka assignment, Jude 1:24. So karon, a sinner, mo ni igsoon, a sinner is someone who does not do the will of God. No? Okay, kadungog na sad ta. Will ni God. Daghan kaayo mga passages sa Bible igsoon about the will of God. Pero the closest kanang passage about the will of God sa atong salvation lang daan, about sa atong salvation is makita nato sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Okay nga, nag-ingon din ha, that God does not want anyone to perish. No? Not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Mo na pasensyoso kay siya, naghulat siya karon. Kaya nga naman, nagunahon na ta kay gasimba tag Pentecostal, nagunahon na ta nga nagsimba ta og Baptist or kanang evangelical, kanang mga Katoliko di na sila luwas, mga unbeliever na. Sounds familiar? 'Di ba? But wa ta naghunahon na, nakita pod mismo gakupot patas balaod ni Moses, which is mo'y nakapahilayo nato sa Ginoo karon. No? Again, unsam nang repentance giingon din ni Peter, that God
is not wanting anyone to perish but comes to repentance. So, repentance comes from the Greek word metanoia, which means a change of mind. No? Nganong nag-ingon man si Peter to change our minds? No? Because as we go back sa letter ni Peter sa iyang first o iyang second book, so imo na basahon, no, katong First Peter and ang Second Peter, it was addressed mainly ngadto sa mga Gnostics, sa mga unbelievers. Nga niingon si Peter sa mga unbelievers, sa mga Gnostics, kay nagunahon na kay ang mga Gnostics igsoon kaning mga unbelievers, sila ang gitawag jud ang mga antichrist. Kay ngano man, di sila motuo that Jesus was fully human and He is fully God. Mao na ningon si Peter nga you have to change your mind about your salvation. Kay para sa mga Gnostics, to be saved, they believe in self-goodness. Okay? So muna atong ganina, atong pinaka first jud nga kuan, katong ato ang introduction, akong question was kanang unsa jud standard sa Ginoo about goodness. Kay daghan man mo ingon nga kinahanglan buhatan ni para buutan ka, buhatan ni mo na daghan kay rules sa simbahan aron mahimo lang ang buutan. Di ba? Ang uban gani moingon ako ning dublihon akong tithing. Mohatag kog daghan aron buutan ko dinha sa Ginoo og sa atubangan sa mga tao. Di ba? Di na nato buhaton igsoon kay mura tag parisiyo ana. No? Balik ko na to ha. Back in the Garden of Eden, no? Sa account ni Adam ug ni Eve, sa dihang pagkaon nila sa fruit of the knowledge of the good and evil, na karon naka-attain sila ani, no? Naka-attain sila, nakakuha sila ng knowledge of good and evil, no? Naka-attain sila ang knowledge nga when they commit something bad, kay tungod naa na sila knowledge about goodness, no? Karon kabalo na sad sila unsa og tabon sa dautan, pinaagi sa ilang goodness nga ilang na-attain silang unahuna, no? So they know how to commit sin, they also know how to make it right by themselves. Mo toy nitabo nga nagkuha silang dahon kay nagunahon na sila nga kung ilang tabunan ilang kagalingon og dahon sa fig leaves, they will be made right, they will be good in front sa Ginoo, no? Di ba? That is why mo nag-ingon igsuon sa Isaiah chapter 64 verse 6. Ningon din na nga, kita tanan, ningon si Isaiah, we are all infected, no? And impure with sin. Kanang sin din ha, sa Greek word, gitawag na siya hamartia, which is missing the mark. No? Na-miss ang mark na to trust God instead, kanang nag-trust na hinuunta sa atong own goodness. Dayon, ningon diha, padayonon ako, nga, ningon din na nga, when we display our righteous deeds, they are nothing but filthy rags. Ningon si Isaiah sa Isaiah chapter 64:6. Muna every time magkadungog na pud tag sermon, moingon na po ng mga pastors, mga pari, nga kani atong mga matarong mga binuhat, they are like filthy rags. Magunahon ng uban nga, sa pamay akong buhaton ha para dili ko mahimong filthy rags sa Ginoo. So nagunahon na natadaan unsa atong kailangan buhaton, sa atong dapat buhaton, which is pangutana mao ba na standard sa Ginoo, no? Di ba? Igsoon, no, please know that Isaiah's audience ngadto kada pag-ingon niya sa 64:6, iyang audience din ha were the Israelites. No, kung dili ka Israelite, then you are a Gentile. Then Isaiah chapter 64:6 is not for you. No? It's not for you. Di ka magpatakag adto sa kabinet, mangita kag tambal didto. Dinhi baya sa Amerika, no? Ang mga tambal dinhi dili na ka makakuha og patakag tambal kay ang mga tambal na ana mga pangan. Na ipangan din ning kuan mo ni si Pedro or si Cordapia iyaning tambal. So mo na magpataka kag kuhag passage sa Bible. Mura kang nagpataka kuhag mga tambal bisan kang kinsa lang ako aning tambal para ako ni. No? Then inom nimo ana wa ka kabalo, chemotherapy dito, then patay ka. Di ba? So mo na siya nga ang purpose ni Isaiah for writing that book, no, sa book of Isaiah, mo ni atong butang sa atong nahon igsuon. His purpose for writing the book was to call the nation of Judah, mga Israelites, no, to go back to God, no,
o giingnan ni Isaiah ang iyang purpose, ingnan niya ang mga Israelites nga there's a Messiah that is coming, no? But ang problema, we are using these passages as if Jesus is not in us, no? Kabalo ba kay igsoon mo ni? Don't you know that every time you say I am not good, only God, kabalo ba ka, you are also saying that Jesus is not good. Ngano man? Kaya ngano man, it contradicts sa giingon ni Paul sa Romans chapter 8 verse 10. Unsa may giingon din na that Christ lives within you. So even though your body will die because of sin, ato ang physical body, the Spirit gives us life because we have been made right with God. Kung maingon kag you have been made right with God, you have been made good with God. Di magsige tag ingon nga I am not good, only God, only God. Di ba? So lagi may ta hambulan niya, uy, spiritual kay sa paminawon, uy, religyoso kay siya. Di ba? Pero perteng pagkadakong sayo pa igsuon, gi-declare ka nga sa Jesus wala sa imuha. Di ba? When we say I am not good, it implies that Jesus is not good too. Chipra kaayo si Jesus. No, it means that we are not trusting sa finished works ni Jesus. This is probably why it seems like sa uban Jesus is not enough. No? Jesus is not enough, mo nang gapaninguha tag maayo to be more forgiven. Dagan tas 1 John 1:9, dagan ta bisan asa na lang unsa atong buhaton to be more forgiven, to be more holy, to be more good sa simbahan. Kanang kinahanglan busy kay ka kay lagi kay ana ba? Busy kay ka pero ang pangutana, kumusta man kas Lunes? Kumusta kas Lunes ngadto Sabado? Di ba? So igsoon kani ako I care, wala ko kuan, ang ako renewal of the mind ni sa ato atanan, no? Dili ni ingon nga ga-judge ta, ga-condemn ta, kung si Paul pa'y pastoryahon, it is a renewal of the minds ato atanan igsuon. Kay many times wa ta kabalo sa atong mga ginapangbuhat nga ang atong ginapangbuhat di ay sa ato ang Christian life is by our own action and performance to please God. Kaya wala ta kabalo sa ato ang identity dinha sa Ginoo. Remember, for it is by grace we have been saved through faith. And this is not from ourselves, it is a gift of God. Diba? Not by works so that no one can boast. No? And He has created us anew, being born again in Christ Jesus so we can do the good things, the good works He planned for us long ago. Sa ato pag-iandam na sa Ginoo ang goodness nga atong buhaton so di na ta mabalaka. Igsuon, kung believer ka din na kan Jesus, you are already good, my friend, because Christ lives in you. When Jesus said sa Luke chapter 18 verse 19, mauna ni, pag-ingon ni Jesus, now why do you call me good? No one is good except God alone. Igsuon ka to, that was sarcasm. That was sarcasm nga iyang istorya ngadto sa religious leader. Nga naman, let us not forget that every time we see Jesus speak, He always looks at who His audience are. No? Dinhi, ang iyang audience was a teacher of the law, a Pharisee, a religious leader. It means nga kung Pharisee ang iyang audience, He treats them by their ways. Ug unsa may mga pamaagi sa sa mga Jew, sa mga Pharisee, by the law. Di ba? Nakuha na to. Kung si Jesus mo istorya sa mga Gentiles, ang iyang istorya ngadto sa mga Gentiles dili pinaagi sa balaod, because the Gentiles according sa book of Hebrews wala na sila kabalo. Or according sa book of Romans, they do not have the laws of Moses. Wala sila kalabutan ni kuan ni Moses. Nakaingon na sila bang Moses? Wa mi kailangan na oy. Muna giingon sa mga Gentiles, pero ang mga Jew, of course, ang ilang nibawan balaod, si Jesus talked to them by the law. So mao na ni, when the religious leader asked Jesus a question, ningon ang religious leader, good teacher. Bisan asa nga version imong makita ningon tong religious leader, good teacher, what should I do to inherit eternal life? Sa Luke chapter 19 verse 18. So,
Dinhi, si Jesus was trying to redirect the Pharisees' mind. Ningon si Jesus, why do you call me good? Diba? No one is good except God alone. Nga naman ningon si Jesus ana. Because Jesus and the Pharisees, naana sila sumpaki, naana sila encounter with regard sa teaching ni Jesus about sa salvation. No? Makita ni nato ang recorded ni siya sa Luke chapter 5 verse 21 when some of the religious leaders ning ingon kang Jesus, who does this man think he is to speak such blasphemy? Only God forgives sins. Does he think he is God? Kuha na to. Kung atong i-rephrase, niingon ang usa ka religious leader dito sa una, sa Luke chapter 5 verse 21, nga who does this man think he is to speak such blasphemy? Only God is good. Diba? Only God can forgive sins. Does he think he is good? Does he think he is God? So does he think he is good? That is why Jesus said, why do you call me good? No one is good, di ba? Ingon mo sa una. Ingon mo, si God ray good. Then karon ingnon ko ninyong kuan, I am a good teacher. Ningon mo nga no one can forgive sins except God alone. Nya ngano mo mong ginatawag og good? Why do you call me good? Di ba? No one is good except God, di ba? Para sa inyo ha? Kay they do not accept the teachings of Jesus. Di ba? So here, makita na to nga Jesus dealt with this in a sarcastic way. Now, kabalo na ta. No? I don't know kung taas pa ba kayo ni, kaya ato ang second nga part is about katong there is no one righteous, not even one. No, usap pod ni siya. No? Gusto ko nga ato ning hisgutan ini kaugma na kay kanang taas pug kaayo ni nga istoryahan nato Romans chapter 3 verse 10. Kay mao na ni ato ang pagdeal sa ato ang present time karon panahon na nga moingon ta perbi sa mga sermons, makadungog ta sa mga sermons that there is no one righteous, not even one. Wow, spiritual kay paminawon, religious kayo paminawon. But kung imo nang i-contextualize igsuon, dahil imuha nang studyhan, daghan kaayong mga passages si Paul nga ilabay anang kana lang sa Romans chapter 3 verse 10 nga makaingon kag what? Sayop di ay ako ang nahibaw-an sa una. So mga igsuon, maing adlaw sa tanan, karon nakita nato nga nung nakaingon si Jesus nga why do you call me good? No one is good except God alone. Kay again, kay tungod niingon ang usa ka religious leader, which is kani nga religious leader, usa ni sa mga religious leader nga ning apil ato nga pundok nga niingon nga blasphemy. No? Naguna-una ka nga, why do you think muragana ba? No? Nga, who do you think you are? Are you God? Are you good? Only God is good. Only God can forgive sins. Ingon po dayon Jesus. What? Why do you call me good? Diba? Ingon mo, no one is good except God alone. Kaya nga naman, gitawag siya sa usag religious leader, good teacher, what should I do to inherit eternal life? Basahan na igsoon. Atong basahon, Luke chapter 18 verse 19. Unsay kung imo nang humanon, nag-teach na about sa kanang kuan, katong the rich man. Ningon ang usa ka kuan din ni. Again, hapit na tamahuman. In conclusion na ni. Niingon ang kuan religious leader. Once a religious leader asked Jesus this question, good teacher, what should I do to inherit eternal life? Ningon si Jesus, why do you call me good? Jesus asked him, only God is truly good. But to answer your question, okay, you know the commandments. See? You know the commandments. Kaya ang nabawaan nila, mga religious laws, ang mga religious teachers, commandments are good. Ningon din ni Jesus, you know the commandments. You must not commit adultery, you must not murder, you must not steal, you must not testify falsely, honor your father and mother. Then the man replied, I've obeyed all the commandments since I was young. Goodness. Di ba? Goodness. No? Karon panahon na, moingon ta. Nga, ako mo na-obey 10 commandments, so adyo ko'y nabuhat ana. Question is,
bisan ka usa wala ba kay nasuk-an nga igsuon nga tao? Kabalo ba mo ningon si Jesus, once ning hate lang ka og usa ka tao, you are a murderer. Di ba? Then usapod, kabalo ba ta nga nakasala na ta kung ato ang mata ning tan-aw og mga dautan, ningon si Jesus, pluck out that eye. Ngano wa man na nimo gi-pluck out? Ngano wala man na nato gi-pluck out? Kabalo ba ta nga sa dihang wala nato gi-pluck out nakasala na ta kay balaod ba na? Law ba na? Mo na igsuon, ang balaod gitawag na siya og ministry of death. Gitawag na ni Paul og ministry of death because the law always ang sunod ang nang law is punishment gyud. Ano? Ato mga anak karon kung magpabadlong mo disobey, nganong di man nato patyon? Kabalo ba ta sa atong dili pagpatay sa atong mga anak karon kung magpabadlong sila nakasal-an ata ana? Kay balaod na siya. Niingon si Moses, mo ni balaod din ha. Once mo disobey inyong anak, patya batua. Pero wa nato gibuhat karon nakasala na ta ana. Di ba? Kabalo ba ta kani atong gipangsulob karon nakasala na ta ani? Di ba? Kay ngano dili pwede nga mag-weaving, pila ka weaving ang mahitabo sa atong t-shirt. Kay sala na siya sa una, which is naana siya sa 613 laws. Kabalo ba tang balaod ni Moses dili lang 10 kundi 613. Pero sige tagsulob ani. Kani linen and wool. Oh, kasala na ta ani. Mo daytong niingon si James sa James chapter 2 verse 10 nga kung atohang i-try o fulfill ang tanan balaod pero nasipyat ta sa usa, then nasipyat ta sa tanan balaod, and we are guilty of all of it. No? And we are called cursed. Mo na ningon si Jesus, di na ninyo kaya. No? I have come to fulfill the law. Ningon si Jesus, it is finished. Ang musalig nako, ako'y buhat sa balaod para ninyo tanan. Mo na ang new commandment ni God, ni Jesus, sa new covenant, yung commandment is love. Love one another. Maura gyud. No? Maura gyud. So akong padayonan. Ningon ang tao din ni religious leader. I've obeyed all these commandments since I was young. When Jesus heard this, he said, wait, there's still one thing nga wala ni mo gibuhat. Sell all your possessions and give the money to the poor, which is imposible kayo ni buhaton. No? Sarkasam gihapon ning ingon ni Jesus. Sell all your possessions and give the money to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come follow me. But when the man heard this, he became very sad, for he was very rich. Di ba? Nagunahon na siyang buutan na kaayo siya. Nagunahon na siya nga pinaagi sa balaod, mao na ang standard sa balaod nga mao na ang standard sa goodness nga kung obey ka sa tanan commandments, then you are good. Mauni kita karon. Kana bitaw mga do this and do that sa church, ayaw ni buhata, kinahanglan kana, for example, kana para mahimaya ang Ginoo, makasala ka sa inyong simbahan, kinahanglan na kay kanang gitawag nga discipleship program, tangtang sa kas leadership, i-disciple sa kanamo, balik ka sugod na sad. Ingon ana, di ba? Dili ba na burdensome? Mo nagiingon ni John sa 1 John masiguro na. Ngingon si John nga ang new commands ni God is not burdensome. No? Is not burdensome igsuon. Mo ang standard sa goodness sa Ginoo is pinaagi ra gyud niya. Mo na di ka pwede mo ingon sa mo galingon, I'm not good. I'm not good, only God is good. Pero once you are in Christ, you're in Christ, then once si Christ is good, since naani si Christ sa atoa, then you are good. Logic. Simple, basic logic. Kay once maingon ka sa imong kagalingon, I am not good, then you are calling Jesus who is in you, that mura kag nag-ingon mga, Jesus is not good, Jesus is not good. Di ba? Pero sige lang, mahibaw-an nato sa atong sumpay, sa atong sugilanon, inig kaugma. Sa Romans chapter 3 verse 10. Now, kung gusto jud ta magsukit-sukit igsuon, pwede na nimo tun-an daan kanang Romans chapter 3 verse 10. Unya kung nakay pangutana after sa ato ang study ugma, please ask me kay ato nang studyhan. No, dili ta dinhi aron magsumpaki, magkumbati kinsay sakto, kinsay dili.
ato lang i-contextualize. Kaya nga wa ta kabalo. Naapo day ko'y ma-learn din sa imuha. Di ba? So, mo ni gitawag nato nga Bible study or gitawag ni nato chain breakers kay atong i-break ang mga chains nga nakabind sa atong liog, sa atong mga kamot, sa atong mga tiil nga nagunahuna ta nga sakto atong gihuna-huna. That is why daghan kay mga Christians karong panahon na igsuon nga burden kaayo. Muna ningon si Jesus sa Matthew chapter 11 verse 28. Ningon si Jesus sa original text para mahibaw-an nimo unsa gyud ang original text ani, ang pinakaduol ani is ang amplified nga version. Matthew chapter 11 verse 28 niingon si Jesus, "Come to me all who are weary and heavily burdened by religious rituals that give no peace, and I will give you rest." No? Ngano man? Unsa man ang mga religious rituals? Okay, do this and do that. I know kani usa sa mga religious rituals, no? Which is spiritual kayo. Dayon, there's nothing wrong, pero ang nakarong lang ani ako istorya karon is kanang, are we doing this because we are led by the Spirit, or are we doing this kay we think that it can make us right before God? Kanang magbasa ko Bible kada adlaw jud, kada adlaw devotion jud ko kada adlaw, ampo jud ko kada adlaw. Dayon before ta mukaon kung di ta makaampo, iluwa ang pagkaon kay nakalimot kog ampo. Then moingon ta, Lord, sorry Lord, wa ko nakaampo. Once gani igsuon nga burden ka, no? Once gani mo kang ayay, Lord, sorry jud kaayo Lord. Wa jud ko naka-devotion gapon, nakalimot ko Lord. Igsuon, God doesn't care. Dili ga care ang Ginoo ana. Kay bisag wa pa ka nagbasa sa imong Bible, bisag wala pa ka nag-devotion, igsuon, bisag gatrabaho pa kag Domingo, once you're in Christ, you're in Christ. No? It doesn't matter. Kay ngano giingon sa Hebrews chapter 10 verse 10 or Hebrews chapter 8 verse 10 nga ang balaod ni Jesus, ang bag-ong balaod ni God, iyan ang giplant sa atong kasing-kasing ug sa atong una-huna para atong buhaton. Ephesians chapter 2 verse 10 nga mga maayong buhat iyan ang gibutang sa atong kasing-kasing sa atong unahuna para atong buhaton aron mahimaya siya. Usa pa gyud, Philippians chapter 2 verse 13 niingon din na, God is working in us, no, and through us for His good pleasure to please Himself. Di ba? So dili na atong mga mayong buhat igsuon nga di ta mabalaka kanang mga religious rituals nga maingon ta kanang maingon nato nga okay, religious ritual sa simbahan nga kinahanglan mo na atong buhaton. Kung makasala ka, discipleship program. Kung makasala ka, okay, padaplin sa ka dito sa time out area nato sa simbahan. Mo ni muna, no? Maunay ga kahitabo sa mga simbahan karon igsuon. Kay nga naman to think that these religious rituals nga atong ginapambuhat sa simbahan nagunahon na ta nga these are good things. No, these are good things. No. Ang good thing igsuon John 10:10 ingon si Jesus that I have come to give you abundant life. Kung gatrabaho ka, then you are happy, bisan asa ka, then you are abundant, you are good. Sa una maingon nga katong wala pay COVID bitaw. Human na ta igsuon. Example na lang ni. Sa una katong wala pay COVID, moingon ta nga kanang sa mga uban nga kato siya wa nato siya ning simba. Nagpabadlong na gid siya, wa na gid. Layo na kay siya sa Ginoo. Ni wa ta kabalo nga katong igsuon nato di ay nanarbaho kay para ipakaon siyang pamilya. Di ba kay wa may trabaho, ang trabaho na nahulog man sa Domingo. Di maingon ta nga wala na gid to. Wala na, di na to siya buutan. So nabuutan na ato niya oy. Karon badlongon naman kaayo. Di naman nato makit-an simbahan. Di ba? Ang standard sa goodness atong gibutang sa atong kagalingon. Kita ang gabuhat sa standard sa goodness sa Ginoo. Di ba? Nya karon, wa naman ta manimba kay tungod sa COVID. No, ang uban mahadlok naman mo simba tungod sa COVID. Sa ato pa daghan kay badlungon karon. Daghan kay maldito. Daghan kay maimperno. So kita na lay timbang-timbang ang naigsuon. So, let us not put standards din sa mga tao pinaagi sa balaod. Kiniingon lagi ang balaod mo ni mauna. Di ba?
daghan kitang mga balaod nga ginampang sunod, mga balaod ni Moses, 613 laws nga wa jud nato natuman. Mao na ningon si Jesus, it is finished. It is finished. No? So, mga igsoon, I hope nga naatay na sabtan karon, sa naatay na learn karon sa ato ang sa ato ang Bible studies, ato ang daily dose of God's word. Ato ni sumpayan ugma sa giingon sa giingon ni Paul sa Romans chapter 3 verse 10 nga giingon nga no one is righteous, not even one. Nga sikat kayo na siya nga passage para sa ato ang kuan kunuhay mga believers. Ato ako nuhay ni. That nga mo na nga daghan kay gapuyo karon ga kinabuhi karon nga burden kaayo. Wa sila kasiguruhan. No, wa sila kasiguruhan luwas ba sila or dili. Ato nang i-break ang sumpay ugma, masabtan pagin nato more. Alright, magigsoon may adlaw sa tanan, amping ta kanang let's pray for each other. No, let's pray for each other. No, nga mag-inampuay ta para sa ato ang encouragement, nga ma-inspire ta more, nga masabtan jud nato ato ang identity dinha sa Ginoo. Alright, may adlaw sa tanan, and God has blessed us all.